Dito karon diri sa may Robinson Gilid. So, nakakami standby mga ba na si mga chikiting. Tungod kay naay palit ang ato nga manager ito sa sulod sa Robinson. So, ready na ta magbiyahe karon sa Buntawan, Santang Gahulata. Kalingaw sa ta diri o vlog kauban din sa mga chikiting. So ni ami dapit sa may plaza. Ami diri sa may plaza dapit. Init sa may Robinson Supermarket. Okay, so at na merong Buntawan, ulit namin. So interest biga kulat. Tanaw-tanaw sa misa ba diri sa kalsada o din sa plaza. Okay, walang plaza rin. Walang plaza rin. Thank you. God bless us all.